Hilungos nung mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Ang lungsod sa Hilongos kaniadto sa wa pa moabot ang mga katsila nga mga konkistadores. Usa kini kadako nga teritoryo. Sigon pa sa napatik sa kasaysayan nga kaniadtong 12th century, ang mga lungsod sa Inupakan hangtod sa lungsod sa Matalom sakop sa lungsod sa Hilongos nga giduma sa usa ka giila sa ngangaan nga Dato Amahawin. Adunay tulo ka mga pangagpas o tyorya kundiin gikuha ang pangan nga Hilongos ug diin gikan ang mga unang mga tao nga nanimuyo dinhi. Ang una nga tyorya mao nga adunay mga nitibo nga gikan sa probinsya sa Iloilo nga napadpad sa dapit sa probinsya sa Leyte. Ang maong grupo nga mga nitibo gitawag og Ilongo tribe. Apan kining maong tyorya maisip nga way kapasikaran. Sanglit sa mga pinulungan sa mga Hilongos nun, sukat pa kanyanto hangtod karon, wa manggibisan gamayng lama sa pinulungan nga Ilonggo. Ni ang tunada niini sa paglibkas sa mga pong nga manggawa sa iyang mga ngabil. Ang ikaduha nga tyorya, mao nga sa dihang nahidangat ang mga Amerikano dinhi sa lungsod sa Hilongos, ilang nasugatan ang grupo sa mga tao nga nanglabas sa salog. Gipangutana sa mga Amerikano ang mga tao kung unsa ang pangan sa lugar nga ilang naabtan. Apan matud pa nga wa makatubag ang maong mga tao sa pangutana sa dayo. Sanglit nakuratan ang mga nanglabas sa salog sa kataliw-tiw sa ilong sa Amerikano o dayo nga puting pamanit. Ang bugtong lamang nila nga nalitok mao ang ilong dayong tudlo sa ilong sa Amerikano. O iyang itandi ang iyang mubo nga ilong ikumparar sa taliw-tiw nga ilong sa Amerikano. Ang Amerikano nihubad sa gipunting sa tao nga iyang ilong o bitubag kinig nose. Nidasonsab ang mga tao nga ilong o mutubag ang Amerikano o nose. O mao kato nga nahimugso ang pangan nga Hilongos. Apan ang maong tyorya maisip nga way igong kapasikaran. Sanglit, base sa libros kasaysayan, ang lungsod sa Hilongos nahimo namang pueblo o parokya ngadto pang 17th century. Ubos sa mga pare nga Jesuita o sa mga pareng Agustino nga mga kasila. Og Hilongos na ang daan ang pangan sa maong lungsod. Og ang mga Amerikano nahidangat lamang din sa Pilipinas sa hinapos na nga bahin sa 1800s o ang pagtapos sa pag-okupar sa mga katsila sa atong nasod. Samtang ang ikatuto nga tyorya ug maisip nga adunay igong kapasikaran mao nga ang unang mga lumulupyo sa lungsod sa Hilongos mga mananagat nga gikan sa probinsya sa Bohol nga nadani sa katambok sa yuta dinhi ug ingon man sa kambunda sa panginabuhian. Ang mao nga tyorya mutakdo sa natural nga pinulungan nga gilitok sa madagdila sa usa ka lumad nga Hilongos nun. Mga pinulungan nga sama sa mulanon. Lain pa niana, ang mga isla sa Bohol ambihas lamang og gamay o bantang kaayo o adunay geographical proximity. Ang habagatang kasadpan sa isla sa Leyte diin nahimutang ang lungsod sa Hilongos ug sayon ra kay kini nga rumbuhon sa ilang mga sakyanan sa kadagatan kaniadto. O sa katapusan, mao ang mga bansagon sa mga banay nga lumad nga Hilongos nun, nga adunay susama nga mga bansagon sa mga pamilya dito sa Bohol. Kung sumadahon, duol-duol sa kamaturan ang mao nga tyorya o adunay igo nga kapasikaran base sa mga sirkumstansya niini. Ang pong nga Hilongos gituohan nga nag-ugat gikan sa grandioso nga sapa sa salog. Ang salog sa lungsod sa Hilongos mao'y iyang tinubdan sa katambok sa yuta ug ingon man sa tubig nga mao'y nagbuhi sa mga banika niini. Ang mga napasa nga mga sugilanon gikan pas katiguangan mao nga ang sapa sa salog nakahatag usab og dakong perdisyon ngadto sa mga lungsuranon. Di na maihap ang mga tao nga wa ni kita og nangamatay ug ingon man nangalumos gumikan sa pagsaka sa tubig salog ilabi na sa panahon sa ting-uwan. Sigon pa nga gumikan sa maong panghitabo ang malitok nga mga pong sa niadto sa katiguangan
Kada labay nila sa salog, ilang masambit nga dito gikan sa hinglumos. Ang hinglumos nga pong sa ngadto-ngadto nahimo nga hilongos. Gikan sa giila nga pango sa unang mga hilongos nun nga si Dato Amahawin nitong 12th century. Blanko na ang kasaysayan sa lungsod hangtod nga nahiyabot ang makatsila dinhi sa Ilongos nitong 17th century. Base sa record nga gibilin sa mga paring Agustino nga usa ka tawo nga ginganlan og Dato Magahong ang ilang naabtan nga maoy gitahod nga leader sa grupo sa unang mga Hilongos nun nga malinaw nga nimuyo dinhi sa lungsod sa Ilongos nitong 17th ngadto sa 18th century. Og sa ilang pag-abot sa Ilongos, wa makigburuka si Dato Magahong ngadto sa mga dayo. Sanglit nakihigala man ang mga katsila kuyog sa ilang mga danga mga butang nga kaniadto wa pagyud taon sukad masukad makit-i sa mga lumad nga Ilongos nun. Hinungdan nga dali ra kayo nga nagkasuod ang mga lumad nga Ilongos nun ug ang mga dayo nga mga katsila. Sa paglabay sa panahon, naagni sa mga katsila si Dato Magahong sa paghangop sa Kristyanismo. Og diin gibunyagan si Dato Magahong sa pangalan nga Manuel Manikar. Og siya ang nagsilbi nga labing una nga gobernador silyo sa lungsod sa Ilongos o mayor sa kasamtangan nga panahon. Sa maong panahon usab, gituhan nga mao ang pagatukod sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos. Lakip na ang parel nga nagsilbing kuta ug ang higanting kampanaryo nga pulos ginama sa bato. Ang parel nga bato ug ang kampanaryo nagsilbi nga depensa sa mga tao gikan sa matag unya nga pagpangatake sa mga muro nga giingong numero 1 nilang kaaway sa maong panahon. Ang mga muro nga kanunay nga nihasi sa mga lumulupyo sa lungsod sa Ilongos og mangdagit og mga tao sakay sa ilang mga sakyanan sa dagat. Matod pa nga ang kampanaryo sa lungsod mo'y nagsilbing turi aron nga dunay magbantay o magtan-aw sa kadagatan kung aduna ba'y mga kaaway nga nagpadung sa lungsod sa Ilongos. Mubagti ang kusog ang kampana sa kampanaryo ug mao kini ang magsilbing alarma sa mga tao sa gayon nga makita gikan sa taas sa kampanaryo nga nagpadung na ang mga sakyanan sa dagat sa mga muro ug manago ang mga tao sud sa kuta simbahan hangtod nga mamiya ang ilang mga kontra. Sa paglabay sa mga katuigan, gikan ni Dato Magahong o Manuel Manikar, ang sunod nga napatik sa libro sa kasaysayan nga lider sa lungsod sa Ilongos, mao si Juan Unson. Si Juan Unson, dili gyud lumad nga Ilongos nun. Siya usa ka negosyante gikan sa Iloilo nga nabihag sa gugma sa usa ka Ilongos nun. Si Juan Unson nga gitudlo nga presidente o mayor sa kasamtangang panahon sa lungsod sa Ilongos, ang amahan sa nahimong numero 1 gikaintapan sa mga gwardiya sibil o mortal nilang kontra sa mga katsila ingon man sa mga Amerikanong sundao. Ang leader sa lungsod sa Ilongos o ang lokal nga bayani nini nga si Kapitan Kikoy Flordelis. Siya ang nango sa mga Hilongos nong insurrectos sa pag-alsa batok sa pagpangabuso sa mga katsila, lakip na usab sa panahon sa mga Amerikano. Human nga naestablisar sa mga katsila nga mga konkistadores ang ilang pag-okupar sa Dakbayan Sugbo nga usan na kini ka kolonya sa nasod sa Espanya ngadtong 1565 ubos sa liderato ni Manuel Lopez de Legazpi. Kapin sa usa ka dekada ang nilabay, niabot sa lungsod sa Ilongos ang unang mga grupo sa mga paring Hisuita alang sa pagsabuwag sa Kristyanismo dinhi sa Isla sa Leyte. Aron nga dali nila nga madani sa pagakos sa tinuuhang Katoliko ang mga nitibo kaniadto nga nanimuyo dinhi sa lungsod sa Ilongos ubos sa liderato ni Dato Magahong, ilang gitukod ang usa ka simbahan nga ginama lamang sa mga kawayan og nipa. Sa samang lugar nga gikahimutangan karon sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos. Gidukar nila ang mga natibo sa moderno nga pamaagi sa panginabuhi o gipaylaila sab nila ang ilang mga nagkadaiyang mga hiraminta ngadto sa mga natibo nga kaniadto wa pagyud sukad masukad makit-i sa mga natibo nga Hilongos nun nga nagpuyo dinhi sa lungsod sa Ilongos. Sa sayong nga bahin sa 1700s, ang pango sa kaparian nga nagbase dinhi sa lungsod sa Ilongos
mao si Padre Leonardo Silis Diaz. Siya ang responsable sa pagpatukod sa simbahan sa lungsod nga ginama na sa mga solidong bato ug ang pagkural sa palibot niini sa mga batong mantilis ug lakip na usab ang pagbabarog sa solidong bato nga kampanaryo sa lungsod sa Ilongos. Sigun pa sa napatik sa kasaysayan sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos nga gibanabana nga kapin sa 2,000 ka mga tawo gikan sa Inupakan hangtod sa lungsod sa Matalom karon nga kaniadto sakop pa sa lungsod sa Ilongos ang pugsanay nga gipatrabaho sa maong proyekto. Ang pugsanay nga pagtrabaho ubos sa panahon sa mga katsila gitawag og pulo. Pugos nga pagpatrabaho sa mga Pilipino nga way suhol bisan usa ka dako. Giingon nga ang pagtukod sa simbahan, sa kampanaryo, sa kumbento o ingon man sa paril palibot niini nga pulos mga solidong bato nilanat og kapin sa 30 ka tuig. Sa tuig 1737, human nga nakumplito na ang pagbabarog sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos. Hingpit na kini nga nahimo nga usa ka parokya nga nisagop sa Immaculada Concepcion nga maoy iyang santos nga patron. Paglabay sa napo ka tuig, human nga nahimong parokya ang lungsod sa Ilongos. Nakahukom mga paring Hiswita nga aron nga mas mapasayon pa ug mas mapadali pa ang pagsabwag sa Katolisismo dinhi sa Isla sa Leyte. Ilang gibahin-bahin sa tulo ka mga distrito o residensya ang Leyte. Kini naglangkob sa Palo, Carigara ug sa Ilongos. Ubos sa distrito o residensya sa Ilongos, mao ang mga pueblo sa Palumpon, Puro dito sa Isla sa Camotes, Ormoc, Baybay, Maasin, Sugod, Liluan, Hinunangan ug ang Kabalian. Sigon pa sa record gibilin sa mga paring Hiswita nga niadtong 1754 giingon nga gisulong ang lungsod sa Ilongos sa ilang mortal nga kaaway nga mao ang mga Moro nga mga Milanaos ug Ilanaos nga gihilagway nga mga balasubas o giingong managit og mga tao. Sumapas kasaysayan nga kapin sa 2,000 pod ka mga Milanaos ug Ilanaos ang atake sa lungsod sa Ilongos. Apan sa wa pa makadunggo ang mga Moro sa lapihan sa lungsod sa Ilongos, naalirto ng daan ang mga Hilongos nun sa nagpadong nga mga sakinan sa kadagatan sa mga Moro pinaagi sa pagbagting sa higanting kapana sa kapanaryo sa simbahan nga mao'y nagsilbing turi nga lantawanan sa mga magbantay sa kadagatan aron nga mapanalipdan ang mga Hilongos nun gikan sa ilang mga kontra nga moatake. Naglumbaanay sa pagsud sa simbahan nga bato ang tanang mga tao aron dili sila masugamak sa kaalautan gikan sa makamot sa mga Moro. Sumapa nga sud sa 12 ka adlaw nagliw-liw ang mga Moro palibot sa paril nga bato nga nagkural sa tibok simbahan sa lungsod sa Ilongos sa ilang tinguha nga makasud. Apan bisag giunsa sa mga Moro sa pagmaniobra, wa gyud sila nahimo sa lig-on nga depensa sa mga Hilongos nun nga kapin sa usa ka metro nga gibag-on sa solidong bato nga paril nga naglibot sa tibuok simbahan. Hangtod nga nakahukom na lamang ang mga Moro nga mobiya na lamang dinhi sa lugar, sanglit wa man sila nando bisan pag giunsa nila. Nyatong tuig 1901 atol sa pagpanghingusog sa insureksyon nga gipanguluhan ni Kapitan Francisco Kikoy Flordelis batok sa mga banyagang Amerikanong sundao nga maoy ni banos sa mga katsila sa pag-ulipon sa mga Pilipinhon. Giingon nga gidauban sa mga banyaga ang simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos, human sila naghuwis di kutsilyo dinhi sa lungsod. Kana gumikan sa pag-ulbo sa ilang dakong kasuko, batok ni Kapitan Kikoy, human nga masugamak og nangamatay ang pipila nila ka mga sundao, human nga gibanhigan sa grupo niini ang mga Amerikano ug way bisan usa sa mga Hilongos nun ang nitugan kung asa nagtago og nagluklok ang mga pulahan o ang grupo sa mga insurrectos nga gipanguluhan ni Kapitan Kikoy Flordelis. Naog daw gyud taon sa hingpit ang makahoy nga dapat sa simbahan sa lungsod sa Ilongos. Lakip na usab ang kumbento niini. Sa paglabay sa daghang mga tuigan, hinahinay na nga giayo ang simbahan sa lungsod apan wa na gyud pabalik pa pag-ayo ang naog daw niini nga karaang kumbento. Og nyatong tuig 1968,
gibindisyonan ni Arzobispo Vicente Atabiado ang bag-o nga nahuman sa renovation nga simbahan sa lungsod Silongos nga mao na karon ang kasatangang hitsura niini. Dinhisab sa simbahan sa lungsod Silongos gibindisyonan ngadtong 1978 ang labing unang hilongos noon nga Padre Cora nga nahimong auxiliary bishop dito sa Dumaguete nga si Monsignor Salvador Modesto o mas naila sa mga hilongos noon kaniadto sa tawag nga Padre Badong o Monsignor Badong. Sa kasamtangan, ang simbahan sa lungsod Silongos nagpabiling lig-on nga testamento sa kalig-on sa pagtuo sa mga hilongos noon sa labawang makagahom o sa paglabay sa daghang mga anyo. Nahimo kining simbolo sa kamabulukon sa kinabuhi sa mga hilongos noon sukad pa sa kakaraanan. Ang usa ka merkado publiko sa usa ka lugar maisip nga mao kini ang makapakita sa kitibukan nga hulagway sa usa ka dapit. Kini mao ang labing una nga barometro sa usa ka tawo sa paghulagway sa usa ka lungsod kung malambuon ba kini o dili. Ang lugar nga sentro sa komersyo og diin adto magliw-liw ang kitibuk-ang dugukan sa ekonomikanhon nga kasikas niini. Sigon pa sa mga banyagang pinulungan nga kini mao ang show window sa usa ka lugar. Ang merkado publiko sa lungsod sa Ilongos ana agyod ako lugar sa kinapusuran nga bahin sa lungsod. Sa paglabay sa daghang mga tuigan, hasta makapila na usab ang hitsura niini. Gumikan sa daghan sab nga mapanghitabo nga nakapatukmod sa maong mga kausaban. Base sa nahipatik sa mga libro sa kasaysayan sa lungsod sa Ilongos, ang orihinal gyud nga nahimutangan sa lugar sa komersyo sa lungsod, layo ra kayo sa kasamtangan nga gihimutangan ini, kundili ang sentro sa komersyo kaniadtong sayo nga bahin sa mga tuig 1900s, tuan nahimutang sa sitio Lipata sa lungsod sa Ilongos. Sa panahon sa pamunuan ni Kapitan Pedro Indong Flordelis, ngatong tuig 1906, ngadto na sa tuig 1910. Unang nasimento ang desisyon sa pagbalhin sa kasamtangan ni ini nga lokasyon sa sitio Lipata nga sakop sa barangay Western Poblasyon sa lungsod sa Ilongos. Ngadto kini ibutang sa kinatung-an gyud nga bahin sa lungsod. Kini aron nga mahimong paborable sa tanan nga mga Hilongos nun ang lokasyon sa merkado. Si Kapitan Indong Flordelis ang labing una nga opisyal sa lungsod sa Ilongos nga nag-establisar sa usa ka lugar og diin adto ang sentro sa komersyo sa lungsod og diin adto sa ipahigayon ang pagbinayluay sa mga salaping cash sa mga mamalitay bugti sa mga produkto nga gitanyag sa mga negosyante. Gimugna niya ang mga kinaunhang tindahan alang sa mga namaligya og isda ug man karne subay sa gamayng sapa nga nitadlas sa kinapusuran gyud nga bahin sa lungsod nga mao na karon ang kasamtangan nga nahimutangan sa isdaan o sa karnihan. Sa maong mga tuigan 1906 ngadto sa 1910, gamay lamang og dili laom ang sapa sa Tianggi, dili sama sa iyang kasamtangan karon nga hitsura. Apan sa paglabay sa kapin sa tulo ka dekada, gikan sa pag-establisar ni Kapitan Indong Flordelis sa permanenteng Tianggi sa lungsod, sud sa mga panahon ni Mayor Inocentes Titing Villaflor nga nigunit sa rinda sa pangamahanan sa serbisyo, seryoso niini nga gisagop ang posibilidad nga gikan sa kadagatan ang mga mananagat moderitso na lamang sila sa merkado publiko sakay sa ilang mga sakinan sa dagat aron nga di na moagi pa ang isda sa tao nga moapil sa transaksyon sa negosyo sa isda. Hinungdan nga ang gamay kaniadto nga agianan sa tubig gikan sa karon Jerstram ngadto na diretso sa dagat sa Barangay Puntod, gipalawman kini o gipalapdan. Sigun pa nga bisan pa sa kadako sa maong trabahoon ang pagbugwal sa lapok ug yuta sa sapa aron sa pagpalawom o pagpalapad niini apan way bisan usa ka diyoy nga gitakilid ang panulanan sa lungsod sa Ilongos. Sanglit ang gimanduan ni Mayor Titing Villaflor na maoy mamanso sa maong gibuhaton, mauman ang mga negosyante sa bag-ong merkado kaniadto nga mga tax delinquent o mga ligoy sa pagbayad sa ilang obligasyon ngadto sa gobyerno pinaagi sa buhis. Giingon nga ang pag-abli sa Little Panama Canal sa lungsod sa Ilongos gisugdan sa tuig 1930
ug natapos kini sa tuig 1939. Sa tibuok probinsya sa Leyte, kung dili man gani sa tibuok Rehiyon 8, ang lungsod sa Hilongos lamang ang adunay way sama ka inantigo nga papahiluna sa iyang merkado publiko. Apan dili lamang mga kaugmaran ug daw puno pirmi sa himaya ang nasinati sa sentro sa ekonomiya sa lungsod sa Hilongos. Gikan sa katukuran ini hangtod sa modernong panahon karon. Hasta makapila gihadla og mga pagsuway og mga lamas sa kinabuhi nga nitayog sa kalig-on sa pagkigbisog sa mga Hilongosnon sa kinabuhi. Tuig 1901, ang kinapusuran sa lungsod gikastigo sa gihulagway nga labing distroso nga baha nga niigo sa lungsod sa Hilongos. Gani sigon pa ni anhing attorney Herminio Manominyong Villaflor nga mismo ang usa ka puthaw nga tulay nga gibutang sa salog sa lungsod sa Hilongos ang wa makasustenir sa naghaguros nga tubig baha nga nigayot sa lapad nga mga katigayunan sa tibuok yud lungsod sa Hilongos, labi na sa merkado publiko. Tuig 1951, ang pagkusukoso sa malaglagon nga bagyo nga Ami ang nitangkugo sab sa pagdagmal sa mga Hilongosnon gumikan sa lapad kaayo nga baha sa merkado publiko nga adunay gitas-on nga kutob sa dughan sa tao ang tubig og nagpabilin kini sud sa pipila ka adlaw sa lungsod sa Hilongos. Samtang gikan sa mga pagbaha buwan sa Abril tuig 1984, Huwebes Santo katong dako, niulbo ang dako nga sunog sa merkado publiko sa lungsod sa Hilongos. Angat pista sab niadtong Disyembre sa 1998 daw sa way katapusan nga gitilap-tilapan sa naghagiyos nga kayo ang 90% sa mga establishmento sud sa merkado publiko sa lungsod sa Hilongos. Sigon sa kabumbiruhan sa lungsod nga ang sunog nitong 1998 sa merkado publiko mao ang labing dako ug labing distroso nga sunog sa tanang mga sunog nga niulbo sa lungsod sa Hilongos sukad masukad. Samtang sa dekada 2000 ngadto na sa tuig 2005, giyano rasab kayo sa paglamoy sa niulbo nga kayo ang makaraan nga mga panimay o establishmento sa mga pribadong bahin sa commercial district sa lungsod. Usanan ini ang ancestral house sa Banay nga Alcuino. Masulubon nga gisudong sa mga Hilongosnon ang nagdilaab nga karaang panimay nga usa-unta sa mga hiyas sa karaan nga Hilongos. Apan taliwa na ining tanan nga mga lamas sa kinabuhi nga gisambog sa kaytas-an. Sa pagligid sa kinabuhi sa mga Hilongosnon, pabiling isog ganiharong sa mga hagit ug di magpalupig sa bisan unsa nga mga pagsuway ang mga Hilongosnon. Ang Hilongos Airport mao ang usa sa tulo lamang ka mga tugpahanan sa tibuok probinsya sa Leyte nga mao ang Ormoc Airport ug ang Daniel Z. Romualdez Airport dito sa Dakbayan sa Tacloban. Ang Hilongos Airport o mas naila kaniadto sa tawag nga landing adunay kinatibuk-an nga kapin kun kuwang 5 ka hektarya sa yuta. Ang runway niini adunay gitas-on nga 1,800 ka metro o gilapdon nga 100 ka metro nga inabunuhan lamang og yuta. Gikonsiderar nga usa ka community type nga matang sa tugpahanan ang Hilongos Airport. Sukat pa kaniadto hangtod karon nga ubos sa pagduma sa administrasyon sa Civil Aviation Authority o CAAP. Ang tugpahanan sa lungsod gisugdan sa pagtrabaho kaniadtong sayo nga bahin sa dekada 50 ug sugod kini nga nahimong operasyonal sa tunga-tunga na nga bahin sa dekada 60. Sa administrasyon ni kanhi Mayor Emiliano Melgaso sa sayong bahin sa dekada 50, ang karon tugpahanan na sa lungsod usa lamang kini kalapad kaayo nga kamaisan nga tipik og kabahin sa usa ka dakong asyenda sa kamaisan o katubuhan nga gipanag-iya sa Banay nga Artadi. Ipakigsabutan ni Mayor Emiliano Melgaso ang amahan sa Banay nga Artadi aron nga maangkon sa lungsod sa Hilongos ang pipila ka bahin sa hilabihang lapara nga asyenda kaniadto aron nga kabutangan kini sa mga infrastruktura nga ginahanglan gyud sa usa ka lungsod sa paghatag og serbisyo ngadto sa mga lungsuranon kaysa magpabili lamang kining tanaman nga dili ang kinabag-ang Hilongosnon ang makapahimos. Ug tuod man
Naangkon sa lungsod sa Ilongos ang kabahin sa naasoy nga asyenda nga mauna karon ang nahimutangan sa Hilongos Airport, sa Emiliano Melgaso Memorial Hospital ug ang tibuok campus sa Hilongos National Vocational School kuno SNVS. Sud sa mga katuigan sa pagtimon ni Mano Emil sa renda sa magamahanan sa lungsod sa Hilongos, gipaspasan ang pagtukod sa mga infrastruktura ug usa niini ang paghawan sa lapad nga kamaisan ug katubhan, pag-abono ug pagpatag sa yuta nga alang sa usa ka tukbahanan ug natigayan gyud kini sa paglabay sa pipila ka mga katuigan. Sa pagsugod sa operasyon sa tukbahanan sa lungsod sa Hilongos, ang nahimong administrador ug nagpadagan niini mao si Mano Punyong Perez. Sanglit, siya lang ang bugtong Hilongos noon kaniadto nga adunay igong kasinatian sa pagpadagan ug usa ka tukbahanan. Gumikan sa dugay ng kawani si Mano Punyong Perez sa tukbahanan sa Dakbayan Sugbo kaniadto nga mao ang Lahog Airport dekada 60 ngadto sa dekada 70. Mao ang maisip nga golden age sa Hilongos Airport nga naghimo sa lungsod sa Hilongos nga sentro sa transportasyon sa tibuok isla sa Leyte ug di man gani sa tibuok Rehiyon 8. Mga higanting kompanya sa mga abyon di pasiruan ang naglumbaanay sa pag-abot sa lungsod sa Hilongos ug gipasubay og mga ruta nga mibiyahe gikan sa lungsod sa Hilongos paingon dito sa Dakbayan sa Sugbo. Niabot ang Philippine Airlines, Aerotransport ug ang Filipinas Airways. Tuto ka mga higanting kompanya sa abyon di pasiruan ang nanguhong dinhi sa lungsod sa Hilongos atol sa maong mga panahon. Sa maong mga panahon usab, nilipang pag-ayo ang ekonomikanhong kalihukan sa lungsod sa Hilongos. Sanglit, daghan ang mga Hilongosnong nakatrabaho sa mga kompanya sa abyong di pasiruan. Nipaspasab ang komunikasyon kaniadto nga pinaagi lamang sa suwat og telegrama nga ipada sa mga eroplano. Gawas niya na, nakadaiyang mga panginabuhian pinaagi sa mga ginagmay negosyo ang nanguhong usab. Gumikan sa kadaghan na sa mga tao nga nagsaoy-saoy sa lungsod sa Ilongos. Sigon pas katigulangan nga maundang yun ang klase sa mga tunghoan kaniadto sa elementarya man o sa high school sa dihang unang nanugpa sa lungsod sa Hilongos Airport ang mga abyon nga di pasiruan gumikan sa pagkadungog sa kabataan sa dahunog sa makina sa eroplano nga nagpadung na nga mutugpa nang gawas ang kabataan sa ilang mga lawak sa ringanan hasta pa ilang mga magtutudlo naglumbaanay sila og dagan gikan sa Hilongos South Central School. Ingon man ang mga estudyante o mga magtutudlo sa karon Hilongos National Vocational School, paingon dito sa Hilongos Airport o mas na ila kanya to sa tawag nga landing aron lamang sa pagsudong sa pagtugpa sa usa ka abyon ug personal gyud nila makita sa ilang duha ka mga mata ug mahikap niini ang maong sakyanan sa kahanginan nga kaniadto mga hulagway lamang niini sa libro in taon makita nila. Sa pag-abot sa tunga-tunga nga bahin sa dekada 70, hinay-hinay na nga naundang ang mga biyahe sa mga abyon nga di pasiruan hangtod nga naundang yun ang industriya sa aviation sa lungsod sa Ilongos gumikan sa mga bagong lagda nga gisitar sa Civil Aviation Authority kung kaap labot sa standard sa gidak-on sa mga abyon, pag-modernize sa mga eroplano ug ang pagsitar o standard alang sa usa ka tukbahanan nga mopatugpa og usa ka commercial flight. Mga butang nga wa gyud bahatagi pagtagad labi na ang kahimtang sa tukbahanan sa lungsod sa Hilongos. Ang Hilongos Airport atol sa paglipang pag-ayos sa iyang pagserbisyo sa dekada 60. Gipaubos kini sa administrasyon sa nasudnon nga ahensya sa gobyerno nga mao ang Civil Aviation Authority kun kaap og dili na iya sa munisipyo sa lungsod sa Ilongos. Hinungdan nga ang gisitar nga mga standard sa og mga improvement alang sa usa ka tukbahanan nga mudawat og mga commercial flight, way mahimo ang lokal nga pangamahanan bisan man og gustuho niini nga trabahoon. Sanglit gihikawan man sila sa balaod sa pagtandog sa infrastruktura nga iya sa nasudnon nga ahensya. Naa tinuod sa lungsod sa Hilongos ang Hilongos Airport apan technically dili siya makatandog niini gumikan sa
Ubos man kini sa nasunong ahensya nga mao ang kaap. Ang subong nga matuoran mao nga bisan man sa mismong kaap ang nisitar og mga lagda og standard sa mga tukpahanan apan mismong ang kaap usab ang nagpasagad og wa magunok sa pagdevelop sa Hilongos Airport. Sukad kaniadtong dekada 70 hangtod karon. Bisan pa man sa di na maihap nga suway nga pagpangamuyo, pagpangalyupo, sa di na usab maihap nga mga lider sa lungsod sa Ilongos nga ugmaron in taon ang tugpahanan ini. Kaniadtong tuig 2021, niabot dinhi sa lungsod sa Ilongos ang mga inhinyero nga gipada gikan sa Departamento sa Transportasyon sa Kauluhan aron sa pagsuta sa mga utlanan sa Hilongos Airport. Dungan ang pagsukod sa runway niini. Sanglit, matod pa sa mga inhinyero nga ipasiminto sa DOTR o sugdan na ang development sa runway o sa kinabukan nga bahin sa tugpahanan. Apan gikan niadtong panahon na hangtod karon, wa nay ni anino pa sa taga-kaap o taga-DOTR ang nibalik o nitrabaho sa tugpahanan sa lungsod sa Ilongos. Apan taliwa na ning tanan, wa kapaungis kahayag sa paglaom ang panggamahanan sa lungsod sa Ilongos nga kahatagan ra gyapon kini og pagtagad sa nasudnong panggamahanan. Gani gisugdan ang pagtrabaho og kalsada gikan sa highway ngadto na molusot sa tugpahanan. Proyekto nga tipik og kabahin sa diversion road sa lungsod sa Ilongos gikan sa tulay sa Salog ngadto sa Pantalan niini samtang gikan usab sa tiilan sa tulay sa Salog mopadagay na usab kini ngadto sa tugpahanan sa lungsod. Mga panghinaot nga nagpabiling nag-umido sa galamhan sa mga lider sa lungsod sa Ilongos sukat pa kaniadto hangtod karon. Matag henerasyon aduna gyud mga individual nga mukulit sa ilang pangan ug mamahimong tatak ang ilang mga gama sa mga libro sa kasaysayan. Ang lungsod sa Hilongos sukat pa kaniadto wa magkuwang og mga tawo nga adunay talagsaon nga mga abilidad sa bisan asa nga natad. Sanglit ang mga Hilongosnon mosugot man kita o sa dili usa sa nagpahipi nato nga mithi mao ang di ta magpalupig. Sanglit ang lungsod sa Hilongos wa man sab maiwit kung hisgutan ang talento ug abilidad. Mahimong dili nato malitok ang ilang tanang mga pangan sa taas ni kutay sa litaniya sa mga Hilongosnon kansang pangan o mga bansagon ang nahipatik sa pangisip o panumduman sa nakalabayng mga henerasyon. Apan tuguti nga mga haskita karon sa suway nga paglabas sa ilang mga gama o mga obra maestra. Kaniadto kung adunay mga espesyal nga mga okasyon, birthday, bunyag, kasal, tapos pista o guban pa, ang bugtong handumanan mao ang mga hulagway. Kaniadto di gyud mawani ang usa ka hining bilbar kung kinudakay naman lamang gani atong hisgutan na gyud mano hining diha sab si Emil Kudakir, Kimon ug ang legendary nga si Medi. O kung adunay mga okasyon sa Sentral, Christmas party man o graduations kabataan, ang mga anak sa mga pamilya nga medyo tubig-tubigan, aw sa 10-20 gyud oy ang padulngan. Ambot nga no, mura gyud kag ibayaw samtang nagkaon ka sa halo-halo og salami kayong siupaw. Naghisgot naman gyud lamang tagpagkaon og hidlaw kag inutok nga alikway, makahinumdum yun ka sa inutok ni Manabiatris bay. Sa humog kayo nga mga linatan, ingon man ang kalami sa mandunggada nga isumsuman adto ra gyud kana ka Manatisyang, People's Kitchenette og kahuling punyang makalimot ka kahasyo sa lata kayo nga balbakuan ni Tolo. Ang nahimong simbolo sa barbecuehan bay. Klaro pastataw si Mana Pilon o si Mana Iyay. Inikahongman og panyo to kay busog man kayo. Aw, tulakan na gamay pre. Sa haot kayong tuba ni Turi. Unya og ang tuba pait kayo. Ang libak ko nila niya to no. Kay ang mga manananggot nga sila si Iti ug Pedro. Pero sa mga sungsungog, dili kayo sila magpalabis yo. Kay pirtir bang haita sa sunda nga ginama ni Mano Pilo. Kay simba ko umusang ko sa di maayo ting.
Mabaw na pud taog atiman nimo ang klinikan ni Doktora Gasing. Pero og sa sundan ni Mano Pilo maintimano ka. Kay wa kay klarong sparring. Adto jud ka tugpa sa kamot nila ni Mano Mundo og ni Mano Loring. Magmuskitiro kag naay sa amin. Pagpili lang ang kinsa imong ganahan nga manabtan sa imong nobina. Si Upring ba o si Manadala? O sa tuba gusto hinamis gyud ang imuha. Soft drink ray katapat anang tubaa. Palita tong Pepsi o Coke bakha sa kahisos o sa kahaygong. Pero kung imong gusto isumsum mga chichirya, aw adto kas tindahan ni manakuring ruwa. Inig ka pangahubog na, sogod na ang katakanta. Sampiton dayon nila sa manodoming, kana kun way misa. Ngilngigas talento manodoming, oy. Mukito irag iyang man kuyamoy, labi nag sa karaang piano sa simbahan siya mutapoy. Apan ato sang balikan kadiyot ang mga nagburuka. Kay og magdako gyud ang ilang kaso. Sigurado gyud nga mosampit sila sa serbisyo nila ni Attorney Juanito Rasa, Attorney Abay, og Attorney Loloy Bitirbo nga mga batikang abogado. Naapa gyud si Attorney Basilio. Og adto sayon ang kaso sa sala ni Judge Alcuino. Kay kapoy maning lalis og buruka, aw mangisnak na punta, og suguon kag pan sa una, sa kaatsin jud ka, o di ba kaha sa katsaka. Og apiki kag budget, aw liberty is nakhango sa lamang ta. Pero, og naa, aw sa sita, pero og gusto kag puto si Kwati, o puto rambol, ato tas painitan tol, sa kamimin, oldog, ug sa kaluisa. O magpalabi ka sa sikwati, sigurado gyud kang maapiki. Malurong ka, labi na, og ang tabliya hinimo ni Mano Galyong, di ka kaha maghilak. Makahinumdum sa lami kaayo nga implanada ni Pulak. Unya ang imong motor nga Yamaha, adunay diferensya. Naaras dito og tunis ilaha, sukad niya to hangtod karon. Nagpinugtong lang gyud gihapon ang rolling rice mill ni Mano Maing. Nga karon gipadagan na Mano Juning. Unya ka di man gyud kalikayan nga ang ligid sa imong bisikleta o motor o sakyanan maplatan. Wa nay laing mga pangan ang musantop dayon sa imong isipan. Kundili ang mga hari sa bulkitanan. Mano Kokoy, Mano Amang, Mano Binsyo, Mano Inyong. Apan lahi po itong kalakis, Mano Frank. Kay kargatanan man itong isa bisang unsang trabaho Uso kayo niya ito panindutay sa Carsonis, brother. Magpailin-ilin lang ka. Asang imong gustong style mo salir. Kay naang stalwarts, New Yorker, Red Sun, Westward, Garlast, o ang Dennis Clutter. Naay daghang panapton nga kapilian sab kaniadto. Sa kababing Carpo, Leon o sa Kabitirbo. Pero og mga konforme sa bisti ang imuha, adto kas kamay o di ba ka katumasa? Ang kabataan niya to, suroy gyud ang ilang bisyo. Og muadto sa bato, sakay dayon sa sidecar ni Minggoy Pulik og ni Isming Rigo. Ang lig-on gyud nga maghimo niya tong sidecar, no? Si Mano Tirio. Hapit na ng kabataan niya to, ting. Ang nagtuli si Dr. Dodong Kaing. Ari na buntas mga kalingawan. Sa sportsman o sa buwangan, di gyud makompleto bisag unsaon paglugro. Ugwa ang referee o Kristo nga si Mano Gonggong siyo. Sa basketball, sipa kayo yung pito. Sa buwangan, alirto sab kaayo siya mo karyo. Way laing nagtangag sa mikropono ting. Siya ra gyud ang bugtong announcer si Mano Buning. Pero sa kadugayan, diha na gyud iyang relibo. Si Sir Suarez Dionisio nga maayo sab kaayo mo abla og muulo-ulo. Pero ugway mga duwa o liga ang mga bayong-bayong o saray ilang tapukanan. Adto ra gyud sa karaang bilyaran. Usahay mga lipay, usahay sab mag-away. Kay sa bilyard sila magsugal na ay manglimbong na apoy magsigig bugal-bugal. Mabaw taon og referee sa mga nag-away si Mano Freddy. Pero din hilang tatakutob ha? Kay apigitas panahon. Ato paning sumpayan sa sunod na pud higayon.
Di lang nato pag-aapikihon kay napamitoy ugma pohon. Magsuwat pa ko og dugang basahon aron nga kamo dihang naminaw maghandom sa mga nanglabay ta nga mga kagahapon. Nahalayoy! Adto naminoy! Mabuhi ang mga hilumosnon. Hilumosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka wagbay, tamakanan ba yung yuta kay na lupa? Ay nagkabala ka parts, punta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga motomod sa inyong mga pinanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3-4, 3-8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Mag-contact sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Ano na sab sila ready mix concrete Hilongos Aggregates. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Quezano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasara kayo. Amaras Pharmacy. Mahimo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginhanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan. Game Day Threads, your ultimate game day gear, designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, second floor, RBVO Building, RV Plaza Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya ug ni baby naasab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pagsusi, kontak lamang palihog ang Hillary Department Store. Tinagay sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan o maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong ipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa na himutang sa CV Aquino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Nangita ka mong gaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales, disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adto lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events o activity shirts, o dibagha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear.
Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. ANA Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga ANA Sportswear. Napamasud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. ANA Sportswear. ANA Sportswear. ANA Sportswear. Welcome, Madam People! Gusto ba ninyo og quality lights and sounds sa rinata sa the new Rising Star Disco Mobile Sounds Provider? This is ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. You are guaranteed for a quality lights and sounds. ON Lights and Sounds is a ranking member of Hilongos Mobile Sounds Club. Team Quality. Located at Barangay Lamang, Hilongos, Leyte. ON Lights and Sounds is owned and managed by Consihal Edwin Faler. For bookings, you may call or text at 0961-884-8566. So, kung sa'yo pa'y ginuhulat, adto na. Magpabook na sa ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon. Anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Aquino Street sa eskina sa Calvicanonay. Ug ingon man sa Army Flats Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga pahinanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipatagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Na problema ka sa mahal nga bayranon sa kuryente? Ni ay alternatibo sa imong problema permi solar power sa Sunmax Solar. Sunmax Solar, ang kompanya nga adunay respetado nga reputasyon sa dekalidad nga serbisyo dito sa Dakbayan sa Sugbo. Nagtanyag sa mga modernong teknolohiya sa solar power sama sa energy audit, solar design, installation og home and business inspection. Sunmax Solar Engineering and Services. Alang sa inyong mga pangutana, padangati og mensahe o tawagi ang numero nga 0967-140-5522. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services ang ilang mga nagkadaiyang mga proyekto sa mga higanti nga mga kompanya sa Dakbayan Sugbo. Ana sila nagbase sa Dan Arby Fulache, doon sa tiilan sa Salog Bridge sa Sirdans Residence. Kontak ka na ang Sunmax Solar. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom? Ayaw nagpangita og lain pa, kay ania na ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing. Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Hilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa batan-ong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. Ang Villaflores Clinic, usa sa pipila lamang ka mga klinika sa nasod nga accredited sa YAKA program sa PhilHealth. Kumpletuhan lamang ang pagparehistro alang sa libreng konsulta. Dad apalihog ang inyong mga PhilHealth ID. Samtang ang libreng konsulta ubos sa YAKA program sa PhilHealth matag adlaw nga Lunes ngadto sa adlaw nga Sabado. Ana ang mga espesyalista nga doktor, si Dr. Evelinda Cabal Ubigayni nga ana sa Tambalanan matag alas 9 sa buntag sa adlaw nga Biyernes. Dr. Priscilla Hilboy nga usa ka psychiatrist o doktor sa pangisip sa tao. Kinsa anaa sa Villaflores Clinic kada ikatulong Sabado sa buwan matag alauna imidya sa hapon. Ang Villaflores Clinic adunay state-of-the-art nga laboratorio nga aprobado sa Departamento sa Panglawas. Kini mao ang labing una nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Hilongos nga adunay digital nga X-ray machine. Hapsay ug humpungaway sab kayo ang ilang ward ug ang pribado nga mga lawak. Ingon man ang VIP room. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Hilongos, Dr. Altagracia Gasing Villaflor. Kinsa usa ka national awardee sa public health ug karon padayon nga giugmad ni Dr. Eleanor L. Villaflor. Ubos sa pagduma sa medical director nga si Dr. Rebecca Barbosa Ong. Inabahagan nila ni Dr. Rodrigo Kapahi ug ang tibuok nga medical staff. Hinumdumi nga ang kahimsog sa Panglawas usa ka bahandi.
lami nga pagkaon, disente, presentable ug gamugaway nga palibot, paspas ug nindot nga serbisyo. Aw, George Chikaan na ta mga amigo. Klase-klase nga mga lamian nga masudan ang imong kapilian. Ug aduna kay mga importante nga mga bisita, dili gyud ka mauawan mo dala nila diri sa George Chikaan. Aduna sab sila hamugaway nga lugar alang sa bisan unsa nga party, seminar, convention o meeting. Ana sab sila catering services sa bisan unsa nga okasyon nga mopahaom sa inyong budget. Tawagan dayon ang numero nga 0929-839-9459. Ang George Chikaan ana himutang sa Catin F. Flordelis Street sa lungsod sa Hilongos. Aduna ta sa George Chikaan. George Chikaan. Alang sa inyong mga mahinungdanon nga mga okasyon, tapok-tapok sa inyong pamilya o get together sa inyong mga barkada, suwayip ang Rafael's Resort. Aduna sila lapad nga wanang nga haom kayo sa bisan unsa nga okasyon, birthday, bunyag, kasal, o uban pang mga tapok-tapok sa kompanya, pamilya man o mga barkada. Samtang naasab sila mga lawak nga kapahulayanan sa inyong mga bisita, mga lawak nga kumpleto sa mga moderno nga mga amenities sa presyo nga reasonable ra gyud kayo. Rafael's Resort. O gusto kag mag-relax, chill ko yung pamilya, mga amigo, mga amiga, o baka mga bisita, nagpaabot sa mo ang cafe sa Bayside. Abdik pa yun, og maabi-abihon, og tamis pagpahiyom ang ilang mga staff sa Rafael's Resort. Ang Rafael's Resort ana himutang sa Barangay Tabay sa lungsod sa Hilongos. Adto na ta sa Rafael's Resort. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Ang takna sa 93.5 Marion FM, alas 10:14. Hilongos atong lungsod. Tulumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilongos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hiskutanan nga may kalambigitan ang kinabag-an. Hilongos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilongos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Diha sa akong pagkatao, unya sa akong pagtubo, ako kanimo nahigugma mag-unsa, ako kung wala ka. Ikaw usa sa nakasaksi, kaharuhay ko og kalisod, nang hinaot kong ikaw na mati pinalangga ko nga lungsod. Oh Hilongos, kumusta na ikaw karon? Mahal kong Hilongos nun, ikaw ang akong inspirasyon. Sa akong pagpalayo, pagtuman sa mga pangandoy, bisa na sa mupaingon, mapasigar po kong Hilongos no. Oh Hilongos, kumusta na ikaw karon? Mahal kong Hilongos nun, ikaw ang akong inspirasyon. Oh Hilongos, kumusta na ikaw karon? Mahal kong Hilongos nun, ikaw ang
akong inspirasyon. Mga higala, kumusta? Og maadong good morning na pod, Hilongos! Diha sa akong pagkapangon, Welcome, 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 welcome! Sa lain na sa dato papanag-uban sa Tulumanon, gugma ang inyong Tulumanon, ako ko. Hilongos sa Tulungsod mga igsoon! Hilungos atong lungsod. Ikaw usa sa nakasaksi, Sangan sa kitibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. lalang Sangan sa ito pinanggaon, maghihunaon yung pangabaga samahan sa lungsod sa Hilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. kumusta na ikaw karon? Sangan sa itong buutan nga mahan sa lungsod sa Hilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Sa gihapon, kini yung boss nga lagad sa kanginan. Ang inyong amigo nga way paglubad. Ang lubad na ding maaso. Ang inyong amigong dili na bungoton. Nadji Buntira Kubyo Makig Doyog na pinanggahang takarong untop alas 11 ang takna ni ining kabuntagon. Mapasigar ko kung hilongos no. Kabuntagon kay sunan ko Hilongos no nining adlaw mga higala nga Oy, Sabado na Olbado. Adlaw Sabado igsoon ko Valentine's Day. ikaw ang akong inspirasyon. Pizza 14 mga kaigsuonan sa buwan sa Pebrero tuig 2026. Mahal kong hilongos mo. Ikaw Kumusta tong mga suki nga mga tigpaminaw? Ang hinaot ko nga nakamudiha karos ka piskay kadasig iman kamaya. Ninito pa nag-uban mga higala sa Tulumanon ang inyong Tulumanon. Hilungos sa Tulungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Hilungos atong lungsod. Hala, madong good morning yan inso. Diin man good mo gikan di ay oy. Diin day mo. Yung kalitra mo gawa, di mo mananghid. Aray! Pasaylo ay taon mga kaigsuonan nga. Saon king taon lagi in taon lakoy og mga dun in taon. Pero way hubag ang tiil ha. Wa ba ito. Nagbalik-balik kay kahong ilanat. Unsa kada buntag pod nga pirmi pong nagakuan, pirmi pong nagauwan. Itong isugba akong kagalingon. Aray! Nagsige po sakag ahong dugo. No? Sa naglabay mga adlaw, sige sakag ang dugo. Nagam kong ningil, watay kabayan. Aray! Muna'y numero 1 maka high blood, no? Hoy, basa, good morning. Gikan sa The Land Down Under. Pamplora Villa Celeste Alpante. Og sa Labaday Laundry Shop. Oy, doon na Labaday mga higalay promo ang kuana, ang Labaday Laundry Shop karon. Doon ay promo. Kuan. Kini ang kasi nga ini asang tanahon bi aron nga di ta mamahal, Dara.
Ang promo mga gala sa Labaday Laundry Shop kini. Unsa naman ni? Tara. Valentine's Love sani? Love Loads promo. Aha, gabihay ni. Unsaan man nito pagpahimos nini? Come in pair. Oh, tanan na ang kinanglan duha mo ka buok. Oh. Save 20 pesos. Load bring a partner, friend, family member or silingan. Oh, pag na mo kauban ka bisag kinsa. Patabangag alsa ninyo binantal. Oh. Wa mahinoon gibutang diri nga kinahanglan opposite sex ba no ang imong kauban basta do na kay kuyog no? Come in pair. Oh, makadangilot ka mga galag 20 pesos. Ha? Onya each of you gets 20 pesos off per load. Agrabihay ni oy. Solo but solid ang ngiga po ini lain po niya lain po ni. Oh. Solo but solid. Murag saktos idoy ini. Aray! Waom si idoy ini. Oh. Baka naginot kag 10 pesos kada load mo sa imong ipalaba. Oh, because self-love counts to solo customers get 10 pesos off per load. Promo until February 14 only. Wana ugma kay kuan ilihir na ugma. Aray! Karon mo ato. Ang Labaday Laundry Shop mga igala na diha sa atong new terminal, no? Diha sa kini ang new public market ba? Oh, sa terminal bitaw di Kilis Gisano. Oh. Imo nang sintrohon ng kuan, kini ang singa ini terminal. Ato sa kapatid Hogs Labaday Laundry Shop. Og doon na mo'y kauban, makadaginot mong 20 pesos. So, o niya, og doon na po ipalabay mong kauban, tag 20 mo. Pero og no time for love ka, solo but solid. Ayaw, amigo, dari osa. 10 pesos imong madaginot. Kung nakita ang daotan ini, no? Kini mga igala, alam nyo ni sa pagtimaan sa tong Valentine's Day. Balintong Day. Coach Jeds Paulo, madong good morning ni Muda Coach. Happy Valentine's Day, Maestro. Why linog? Aray! Nangutan ako ni Renato Solidom o Gwa Bailino. Ingon man ang kini ang Feebles wa pa. Aray! Sanso pa kuno ka adyo oy. Ma'am Alma Aurel Cabradilla Dator, abot na ka Jeb gikan sa out of country asa ka tre. Aray! Out of the bed tingali ma'am. La Arne Lombre, Happy Hearts Day. Bikini man maay patsukulit. Asa kalit? Aray! Ano pag-apiki na to ini? Renante Aquino. Aha. Boss Nonon, majo good morning ni Boss Non. Majo buntag boards. This akabagikan ingos Brad Pitt. Naglinigoy na daw ka. Adios. Di bailo ba na onta be? Bailo ba na onta be? Oh.
Inson na hinaw ni ang ipamati o sa bailo tabi. O sa ako'y mga tanan nito, diin man mo. Ingon wa na. Kay ikapanghatag pa ni. Alam mo yung ginadaan eh. Akong bati-bati. No? Kay ikapanghatag pa ni. Hagbay ka rin hihatag. Yun lang ginadaram na nani mo. Ginada. Ang mabilin. Mabilin din eh. Hindi man. Kung ikapanghatag palagi ni. Purbida. Hagbay rin ako ng ikapanghatag. Aray! Ano kayo mo dawat, no? Sir Sator Otrira, oy, adios. Murag ko an raman eh, solo but solid. Boss Brian Restor Garma, Happy Valentine's Dol. Dit-dit panagsa. Aray! Asa ka sa? Sir Boy Lubayno, Majo, good morning Sir Boy. Happy Valentine's Day Sir Boy. Aha, Maribek Palier Ulan-ulan, Happy Valentine's Najib. Og sa tanan. Aha, good morning ni mo da ma'am og Happy Valentine's Day po. Nanti Aquino, Frederick Rabi, di ara atong amigo. Alay, nagpatimaw na, dis aka nigikan, adios. Adios. Puro ta nakahimog krimen ini ang taong masakit, nakahimog krimen nakasa. Tagsa naman good ka maggawas-gawas maestro maong wa kay vitamin C sa init sa adlaw. Dili oy. Sige mo ko gawas. Siyog libod kape. Mao bitaw ni resulta si kuwanan. Mao na ni resulta sa sige gawas-gawas. Madag tagsa asa kasa. Di ka mo libod og kape nga wa kay gibadya sa mga bayronon. Aray! Resulta lakoyong. Kung mapalit ba ako, dito ako magsigawas. Oy, Ma'am Cheryl Moso, Majo, good morning. Ma'am Minerva Veloso Regania, good morning po. Oh. Oy, si Kuanday, ahong amigos, Papa Pedoy Crisostomo. Nag-aray ra mga tao nagradyo sa Papa Pedoy sa Ijang Kuan. Sa Ijang gitagin-takin in taon ng Papa Pedoy ng Ijang radyo in taon. Mura-mura po ni Manonistor. Kabats, tingin silang Manonistor. No? Iturok na akong pagdoda. Ingos idoy kuno hubag kulong tiil. Ibansa ko makanin mo idosa ka. Aray! Kau na ibansak ni mo ni hong tiil doy. Makaingon kag hubag man di ay. Aray! Bida no, initan mga tututiil nga wa naman. Apikihon mga tututiil tao. Ala ko yung lagi taong ko sa katotoang sige nagauwan-uwan sa naklabay simana nga sige puntang naga bundos-bundos anang dan. Oh, mauwanan, mainitan, maughan, mabasa naman, mauwanan, maugan naman. Oh. Og nangorder pa mo klaro, di ito tumawanan. Di ito magsiglibon. Aray! Prabang mambibian labidis, oh. Di kay nata sa pinbisdaan in tao. Ay,
Kaya nga ko perfect paitang sa tao ni pobre. No? Pastila paitang sa tao ni pobre. Oh. Kay Porbida, unsa ba sigihan na tong sursuro ilang daan ug wa tay tojo oy. Oh? Pero lagi kay ipagkatao man ta mga higalang aspo. Amot nga nawa po kumatan apelido, no? Wa po madiskaya. Aray! Dili ka ko hagbog si Longos, kubyo po ka ko oy. Astilan. Nala. Good morning ni Papa Pindoy og ni Mama Magding Crisostomo. Ang hari ni, ang hara ni og ang hari sa Kuratsas at Tabay, ha? Wa pa'y nagkatumpag anang ila mga galang trono. Salamat ni katos lisngag, Porbida. Ug wa pa tong lisngag sa mo to kalkoyong. Maglisngag ahong ilong agi ato. Aray! Oh. Uy, alas 10 naman na imedya. Ha, egod? Dali, oras no, mura magwa, pero naa. Shout out ni Dave Owen Paulo nga nagdebu game sa MPBL Pasay Voyager pagkapit sa 12. Uy! Probida no? Ha? Na natay MPBL player ha? Dave Owen Paulo, pastilan. Congratulations, Dave. Di ko malimot ining Dave Owen Paulo sa bag-o pa ni nga under trainee pa ni sa USP. O kanya to, kamato di sa ijang jagingon gikan sa boarding house nila paingon si USP. O jagingon ni da. Spoko di mo na ijang daganon. O gikan sila boarding house. Ang paningkamot, kuan yun no? Magbungag yun ang tanan. Oh, og samot ng nakuha ka to ninja kahong itudlos. Oh. Aray! Gawa sa mga paningkamot ni Dave, agahong ipagtudlos. So na, isa ka to kong gikuha. Aray! Oh, naratay MPBL player. Dili lamang di kay panalay ha, dili lamang di kay panalay. MPBL kito do. Kuha di, semi-pro league. Kita ang inuuban gani, wag kay kagig intrams. Gamora mo ni kusog-kusog mo komentaryo. Aray! Gining mga way agi mo ay kusog-kusog mo komentaryo. Oy! Oy! Maorat to! Oy! Pagiha ka mo! Balik sa account dugo nito na. Baby, Hosol, musta naman ka? Gwapo gipon, baby. Di pa, baby. Nagpanikad pa, baby. Naginawa pa yung taon tanagsa. Kois kay Maraya, gawin ni amigo. Retirable na po ni Western. Retirable na ni. Panahon mo di pa abot ini. Nala, alas 10:38 na ba in town sa Kabuntago, bi ato sa Balotson kining tong mga ginagmay small business kay magihangak makogamay, wa mo hangaka diha. Ay noon, mailan bitaw na mapugdas ko din kay makita man mo no. Makita mo no pugdas ko. Galay. Ato sa Balotson mga galaki nito mga ginagmay mga small business kay sa to pagbalik atong hisgutan mga gala kay sa among nalabo ko'y bag-ong nakuha nga mga impormasyon sa mga panahon bas kakaraanan dinhi sa ato. Sabi na din mga gala sa ato sa kadagatan sa Tabay, Western, Puntod, Himuaw, kana no?
ug unsa mga higala ka abunda ang kuan ba? Pagkaon ba din sa ato kaniadto? Karon, porbida bisa mga higala imong ladlaran dihang moskitero, kapon nang nakay makuha ang higala kuan. Kapon na doon na kayo makuha nga muong nga bugoy. Oh. Bisa balik moskitero yung magladlad balik 2 kilometro. Makakuha ka man tingali mga igala og muong nga bugoy. Ikahapon na. That is the exact opposite kaigsuonan sa sitwasyon sa to karagatan kaniadto. Kana ato nang hisgutan karon taon-taon ha. Pag ginawa sa kondensyo kay giukan ko. Mubalik patawan lamang ni ini. We will be right back for more. Promise. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, potokotsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontakan na yon ang Z's Cake sa numero nga 0915-343-7366. Z's Cake ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangita lang si Winsilin Fortaleza Lura. May Mumais Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwang nga isda, siyae, lechon kawali, o ang nagkurug-kurug pa yun nga humba. Ano na pa yun linat ang kabaw, matag adlaw birnis? Anan himutang sa RV Fulachi Street, doon sa eskina sa Camano Vidal. Ug naasab sila isang nga tindahan sa Barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi, ug uban pa. Alang siya mga order, kontak lang ang numero nga 0929-713-8582. May Mumais Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. Ang Uybini Store nga nanimutang sa tapat sa Rose Pharmacy nagbaligya sa lakadaiyang klase sa mga native products sama sa banig, duyan, bakat, nigo, lechon tray, mga taging sista ug uban pa nga maginama sa uway, buli ug rumblon. Samtang naasab sila mga nakadaiyang household wares sama sa kun, batirol, kaldero, kawa, sugang ug daghan pa. Unya naa pa gyud mga kutson sa higdaanan, unlan nga mga Eurotex perting dugaya madunot na lang ang naghigda. Ang higdaanan naa pa ni apa gyud mga party accessories sama sa balloons, disposable cups nga dunay mga disenyo ug uban pang mga dayan-dayan sa mga party na kayo sa Uybini Store. Andam pa gyud silang mohimo og customize nga magkinahanglanon ninyo nga mga giveaways sa birthday, bunyag ug kasal. Asa ka man ang kung ana og ni apa gyud school supplies, photocopy ug rush ID. Naa unsa pa gyud imong gipangita ato ana sa Uybini Store. Naatapad sa Rose Pharmacy sa lungsod sa Ilongos. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. Ang atong tak na alas 10:41 na sa Kabuntagon. Balik ta mga higala sa itong pamanag-uban sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon nga hilungos at lungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Diha sa akong pagkatao, Good morning pag-usab hilongos. pagtubo, ug kanimo
muna. Welcome back mga galas na pamanag-uban sa Tulumanon. Sa gihapon pa dahil ka mong nagpaminaw nyo, boss kalagats kanginan. Ang inyong amigo nga way paglubat. Isa sa nakas Ang inyong amigong apjogon. Pandili na bungoton. kung ikaw Najib Montira Kubyo Makigdoyo Gibinanggahang to tagarong untop. Alas 11 ang takna niining kabuntagon. Kabuntagon kay suunang ko hilungos no nining adlaw mga higala nga Sabado, mahal kong hilongos Pebrero 14, tuig 2026, adlaw sa mga kasing-kasing. diha Unya, akong pagpalayo nagmahal mga higalang mga buwak no. man sa mga pangandoy. Pero bisag mahal ha, ingon naglisod. Mapasigan ko kung hihilongos mo. Why mahal-mahal? Nag-adog di ka kadong. Kumusta na ikaw kami? Mahal kong hilongos mo. Di ba Idol Cap Manoy Richard Benedict Villarmosa Ogario? Di ba Noy? Kumusta na ikaw kami? Asa man ka sa mahal nga buwak o adto ka sa gawas musketero? Di na para sa Ma'am Winsil in Fortaleza, Lora. Hilumos atong lungsod. Uy, nagapuliki ni si Ma'am Winsilin karon og kuan kay daghang order og mga kuan o nga ini puto-puto. Ma'am Winsilin. Why impanada diha ma'am nga murag heart ag porma? Ano ba ito malisod-lisod no? Impanada magaling, impanada good pormeda ka apikihon man iporma pa katong heart. Aray! Maura man ang busuga, o mukaon, og di. Pormeda. Shout out sa akong amahan og inahan, Mama Poring og si Manong Nestor. Awa na, gadi na rin sinalautay. Gadi na rin sinalautay. Mama Poring, Manong Nestor. Oga, nagpadayon po na karon ha, ang kanini ang mass wedding. Oh. Mass wedding sa mga wapay bendisyon, mga galas kasal. Oh, naa. Katong mga gipang kasal ras banig ba? Oh. Itong mga dugay nang nag-ipon, katotong taon-taon na mga gala nga nag-ipon isip magtiayon, o mga karon no, sila gi ang mga ni pahimo sa tong mas wedding, mao gi bendisyonan karon. Inar mas Ma'am Jean kuan Biliho Modesti o ag bendisyonan po hinoon eh. Nagko dalawang mga batang Ma'am Jean. Good morning ni mo da, Ma'am. Sana eh. Baby Hosol, asa mang kaon niya? Aw, tikungkong gud karon lamang dato ni kahuman ni tikungkong. Mo sa mo di ay. Ha? Mangita pagkatso kong laing sakit sa lawas. Aray! Oy, alas 10:46 na. Kaya atong hisgutan be gamay kay bawi-bawi ba aroning nun. Oh. Kuan. Singan ini. Ato mga galang nakalabay ng Domingo. Oh. Nagkakukabildo ka dami, no? Oh.
Dagway sa dagway. Atubang na doon sa hari mga ganas kuratsa sa tabay. Papapidoy. Oh. Pasilan kanto pa ko naka kuan ba sa gibuhian nga mga pong ni Papapidoy. Purbida grabe ha ba ka bunda mga higala sa pagkao din sa atong kadagatan ganyan adto no? Sawa pa ning pantalan ha? Sawa pa ning pantalan. Oh, kay kuan pa man na. Alsahon pa man sa mga porter. Oh, nga ginganlan kanya to federasyon ang mga kargamento o ang mga pasahero. Oh. Pasanon. Pero nakuroy usa ka pasahero nga di jud mapapasan, no? Kundili nagisiling kuranan nga dazungan sa duha ka mga sakaw sa federasyon. Di mapagulit og tao. Ha? Kay ang normal kunong pasahero kanya to ay pasan man diri sa isakay man diri sa baga. Oh, unsa dan audit ba kuan unahan nay buti. Ato lang sakay sa buti padong na dito sa bangka. Oh. Ko mo lagi pantalan in town. Pero nato usa ka pasahero di lang mo musulti kinsa. Okay, basig ma. Para kasabaan sa ta. Kani kita mapahikap mga galag tao no na lingkuranan nga pasanon dazungan sa duha ka mga federasyon. Oh. Mga di Altamar po mga pamilyahan lagi. Oh. Unya kay kuan pa man o pamipantalan matod pa Papapidoy wa kunoy kisaw oy no sa atong karagatan perting daghanang isda kana lamang panahon ting bulinaw. Naman na istorya din no. Panahon sa ting bulinaw makahubag na stiil. Aray! Mo agaray kisog ka. Bitaha og karanaang kuan lisngag kay okay ra. Panahon sa ting bulinaw di na ka mo atong layo pa. Ha? Koto bras tagahawak ra mo kuan nga gini ang gilaw mo sa tubig. Oh. Unya wa na daghan mga galahirabinta. Kabon lamang nimo ang mga kuan. Ang mga kini ang isda. Oh, ang bulinaw. Kay grabe ang duot. Grabe ang duot ba? Mao ni ang kadagatan to magigikan San Juan tingali posible. Basta ang isulti ni Papapidoy na is gikan sa tabay, paingon diri mga higala si Muaw. Unya, lain pa gyud. Kini mga higalang nasayod ba mo nga diha day daghang mga whale nga magsusuroy dis ato kanyadto? Whale ba? Gitawag nag-ambuhutan? Kana bang hambak whale man tingali na? Kay mubugwak mo kuno tubig. Oh. Mubugwak ang tubig. Daghan ko din sa ato magkuan-kuan, magtrin-trin ba? Oh. Hibaw kag usa ka dak-an ng mga whale, mura gud ang mga bus. Oh, labing gamay ara, mura usa ka minibus nga kanang buti ba karon. Oh, minibus nga buti kanang murag slice bread burma. Oh. Mura labing gamay. Oh. Unya daghan ko na di magsayoy, no? Og ang mga matang sa isda mga igala nga wa na kita karon abunda kayo din sa ato kanyad to. Kanang bungsod og mangani ang bungsod o kanang bukaron bang bungsod. Aw. Di ka magmahay. Ngano man? Kay og manabo lang ka kanang mo kuan lang ka sa kanana ang mga gikan sa bungsod mo manguli na. Musugat lang ka ba? Aw, makadado kag panudan. Oh. Kana gani kuno imong pagpanagat. Di na sa kakakaron kay kuan man. Og managat ka mga higala og udto. Muli kag hapon. Swerte na kadtog na kay 2 kilo. Og pasol-pasol lang ba? Oh. Swerte na kadtog na kay 2 kilo. Kanyanto, pila ra ka oras? Oh, masol ka, dagko pa kuha. Unya, kanang mga lisngag pud kanyanto. So ipanghatag raman day taon ka na, oy? Ha? Ipanghatag ra day ka ng mga lisngag, kanang bang mga nilaron og naong? Oh? Na mais. Gusto mo ko rin mo tagad niya na, oy?
Pero karon ha, 500 na kilo. Aray! Di pa kakakaon mga ganun, bukog na ka. Di ba kakaon, bukog na ka. Pero kanya to, porbida, ihatag ito nas manabuay sa, kung ano eh, kaya ang mga mananagat, kanang laging lisgag. Oh, unya, na istorya mo to na mo tong katong katalagman mga igla sa 1951. Oh, panahon sa bagyong Ami, mao toy labing distroso mga igala nga bagyo nga niigo din sa ato, no? Kayo pamantay kuan, depensa sa atong salog. Oh, muawas man sa atong salog. Oh, panahon naman na ni Manong Emil Milgaso na sugdan mga igala ang pagbutang og diki, no? Unya nabutang na po ng konkreto to karon nga tulay. Oh. Apan panahon mga igala sa bagyong Ami, moto ang panahon nga perting daghana mga higala kunong patay din sa ato sa lungsod Silongos. Gani giingon sa katiguangan nga dinis lungsod mismo ha sa kinapusuran nga bahin ang tubig moabot mga ilas dughan sa tao, no? O samot nang mubo ka sanap tingalin mo, no? Ay measurement na yun nga dughan sa tao kay kana mga ordinaryong tao, mga kuan kapin og 5 katiil. Oh, mubo ka 3 feet ra ka. Oh, lapas o eh. Di lamang kay katulugan lapas o. Oh, lapong. Oh. Unya nay usa ka superstition nga nagpahipoy iyan niya adto. Usa ka kanabang ako hogo nagato istorya pod, no? Nga kay posibleng kadtoy nakaingon kay diha di mga higalay hindakpan ato panahon na sa wapang bagyo pila pa kasimana ang kuan sa wapang bagyo di hindakpan mga higalang ang buhutan kanang whale ba. Oh, whale aw duda kaning kanang katong whale ha kanang ang humpback whale. Oh, daghan pa man kuno ni sa ato nadakpan. Human kanabang buhi pa. Ano kaya patyo ng whale? Buhi pa. Nagsige na sila linaplapay mga igala sa unod sa whale. Dako ng whale. Di man ni mga kuhaan ato mga igala og nini ang laplap ang koto bumatay. Ay sige laplap. Sige mo nagluto. Basoy man na mga igala ang kuhaan na. Oh, ang singa ini mo ko na kabaw mga igala sa dagat. Oh, karang whale. Karon sa sige laplap, sige luto, sige kaon, lumiskuhag bitaw ng ambutan. Ang bay mga igala nga gigairan sa PC nga mo gigae dito sa whale, hapit maguba. Ha? Dako mo ng whale. Muro ko nag ultrabas. Oh. Ay ila lang gibuhian. Ang whale sa maron. Ha? Sa maron na. Ah, nakuha na gud. Nakabas-oy na gud taon sila. Oh. Nakabas-oy na gud. Pero nakalighot pagyabon ang maong whale nga ilan na lang gikuan kay gibuhian kay di naman nila mabangbang, no? Ang kakusgan mga igala sa dako nga isda taralon man hatag tibok bahay nga gigaira din eh. Oh, nibuhian nga linaplapan na. O giingon nga dito mga igala kadunggo sa Bohol. O ang taga Bohol may nakapahimos o dito kuno nagpakaon. Matod man papapidoy ha, dito kuno nagpakaon. Unya na mga karanaang totoo nga kay pagka pila ka semana human adto kuan man giigo man ta sa maglaglagon nga bagyong Ami. Oh, ang gawas anya, doon na pa daghan nga mga kuan-kuan, mga istorya nga, diha ko nagtiguwa nga, wa pa imna, mga inana, nga, nangadog tubig, wa pa imna, naingon nga, sige lamang dong, kay sa sunod mga adlaw, magtagbaw mo tubig ninyo. Usara po din sa mga superstition, katotoang whale, nga posible mo to'y, nagda mga higala o kuan ba, nagda og kini ang
katalagman kay laliman ka buhi pag nako nakita dyan nga gibasoy ang ijang unod. No? Kada totoo wa tay kapasigaran ha, totoo na pud lamang na, no? Pero mao lagi na gi sugilon mga galas katigwangan. Kinsa man tanga musuki. Uy, happy birthday sa akong amigo in town kini. Oy. Happy birthday. Happy birthday. Mark Valiant Ulan-Ulan. Happy birthday. Way ka mata imbitara. Taligsik na ba adong pagara-gara. Happy birthday, Mark Valiant Ulan-Ulan. Ako na classmate sukat pag grade 3. Oh, si Jamay nakatangtang sa ang corona sa pagka most neat and clean. Nalupigan ang taas nga puting media si isang pulo pirmi. Pulo man ni pirmi sa Mark Ulan-Ulan sa una. Hindi mo yung pulo, Tagalog, ba? Tagalog pa? Oh. Natangtang ko sa pagka most neat and clean. Ogni balamor palo po na yoy. Happy birthday po na yung balamor palo karon oy. Happy birthday. Ito ng bal amor kay love, love man na, amor, love pa ka doon, lagablab agi ini, lagablab. Ato na amigo ha. Natiguwang na tayo na taon. Oy, baso good morning sa akong amigong dakog aba. Solid ang bokton. Boss Aton Lora, Boss Aton. Baso good morning, boss. Happy Valentine's, boss. Di ka order kape, boss. Garantisado ni, boss. Kasabungan ni Caldero, boss. Basta pag naibahaw son. Sigurado. White trampas ni. Unsa ni? Palista kami gikan ni Ma'am Jane Modesty. Oy, madong good morning Ma'am Jane ha. Unsa pa man ni? Shout out ko birthday karon ni Mark Ulan-Ulan Boards, AKM Makoy. Sige balik-balik nante. Ay. Way kaon. Way kaon ti. Dalay wate igo mga higalang panahon at igo oras, no? Antod sa sunod na pud si mana pohon. Sunod sa Bado na pud pohon. Sunod sa Bado na pud pohon. Mga nangita, daghan ko nangita na ho. Ha, igon. Pangita. Nangita. Dapat yung tao, no? Dili pa yung tao na bilaranan. Para ginawa pa sa panagsa. Pitok-pitok lang ang mata. Ngala. Basin unsa og live taon sang hapon sa atong kuan ha. Basin ra pod niya kay makatuog na ko. Kuan. Lisod ka jo. Sa mga hagaw-haw sa kini dugang sa muka no, nagsuwat na to ra balain. Kadungog mo atong nag-viral kuno nga picture sa taga munisipyo man kuno to. Oo. Nagsuwat oy nagpadag suwat tampo nagpatambak. Aray! Atangi unsa og kuan kanang di mo sugmat ang atong gipaminaw. Alay, wa tay igong panahon.
Kadugay pa sunod sa bando, no? Ampo na, bebe. Pag-ampo, taon na, bebe. Kaabot pa tayo sunod sa bando. Aray! Nahala. Watay igo mga igalang oras. Inainit tayo nag-idoy kay balik tagtigongkong. Uy, kinsa ng taga-munisipyo. Nama ko nos piso, di boss. Tungod ni Sinulog. Nag-hotel ko no dito, kauban nag-bagong kuan? Bagong girl lalo. Alayhan to ni mana na pohon. Sagad mga galas kitibok ang puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa to pinanggaon manggihunaon nga pangabaga sa Mansalungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa tong buotan nga mahan sa lungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Lenlen Villahermosa. Data pahabol si Rodolfo Antulihaw, maadog buntag diha. Kini yung boss nga lagad sa kangina ng inyong amigong way pagloban. Ang inyong amigong apjogon. Najib Montira Cobio, manamilit og moingon ang katarong ug ang kangayan bagpabiling idlas kana kun dili pangitaon sa katawhan. Hilungos atong lungsod. Mr. Dreamboy Abunda naman po ka. Dreamboy Boy Abunda. Ato na Minoy. Daghang salamat sa pagtubay. Ato na sila. Madyo good morning Hilongos. Happy Valentine's Day. Happy weekend. Soar high. Hilungos atong lungsod. Huwag kalongos, os na isa reflection.